Ilag out na, ilag out. Switch account. Dining, dining. Dining. Okay na lang. Pwede mga agaw. Ay, agaw. Nakasunod na sa agaw. Sa kagaw. Ay, agaw. Nakasunod na sa agaw. Iigar mga kat. Ano ito? Ano yung mga iko? Mga agaw king gwapo. Mas gwapo ka. Saka ko gawit sa gawa. Sakaon ka. Walang hiya kaya gano'n. Nakita kita doon sa Dito ka si Ilesin doon na isa ka pa ka. Iban mo, what? Mula na Norway. Nanagaw, pindutan nagaw. Ayaw saba. Uy, di arag taga ko ano? Uy, okay ra. Kumusta man mo dia? Hello. Uy. Grabe buho ko, taasan naman lagi. Wa, dahil pagupit-gupit. Nga umingaw man. Hindi nga parang kuan man si kuan di ay si Junjun si kuan si Dinis to. Dinis. Sati ba sati? Dahil ito si Junjun. Nawahi ko yung live das niya agi. Na-post naman Lagi na. Nakabantay ito nga kay nakakita kami sa kuan ni Junjun ba? Naamang ka ito dahil ni Sud o ni Sakam nega. Kita na ka ni Bula na Norway. Bula na Norway ba? Grabe ba diya? Arang ka kuan pud. Grabe lagi pud. Ayo, bakit sari ba? Connecting. Okay. Wawa. Wawa lagi ini signal. Nag-signal lagi. Uy, nana si Dinis. Maju. Na si Dinis Dinis Vlogs, majong gabi tagbalay. Gikan ni Dinis Vlogs. Di sulod na si Dinis. Magsugod na ta Dinis. Gusto ka mo sa Dinis, pindutan lang na ang hagdanan o gabitan ng hagdanan. Like kang bulan. Hindi lang. Kita na dahil kang bulan na Norway from Easy Cooking.
Nag-abot ming mama. Masih mama ba? Ni so dapat siya basing ato? Dili sa nag-abot rami sa kuan ba sa comment section. Ay, workman ko. Ay, yun niya na lang siguro. Tadi, work pa man si Denise ay. Dasi ko ang rawa. Ya. Damig tagbilaran karon. Si kuan. Ano naman sa taglas ko ya? Na, nangyari diri kay kuan mo mag LS lagi niya napod mi tuyo lain siya. Gabi ngit-ngit mi ga LS, ngit-ngita dito mig moto. Moto sa. Ulantar ako di lang ko magsaba. Dinis. Dito mig moto kay may signal. Ngit-ngit ka lagi. Suga na to. Cellphone ra ispatan na mong naong maraming multo. Pagsaba lang aron lingaw ba? Pagsaba daw dinis ingon si Easy Cooking. Watay mataklaan dahil na ni Ron. Wow. Tapos 1 hour daw to siya. Kinsa? 1 hour daw siya magkuhan. Si Sir John. John's TV. Grabe to yung LS just nagi nga almost 3 hours lagi. Nya. Asa no, adlawan pa to diha imo ha. Gabi na pod. Gabi na pod. Karon alas 5 naman sa hapon. Alas 5:30. Dire kay Alas 10 naman din no. 10:30 na. Gerdo. Samot lega kapo diha. Nambok mo. Wa ko daganan, mo. Ano man? Ako ang magawa mo ang mangon. Dara. Logi ko na nato igagaw yak. Logi ko na nato igagaw. Kuyaw man mo. Kaya ko niagi pa man kog panguyab sa maguwang si Sakay wala may panguyab sa mangod. Walang hiya ka. Atay. Mura raguan ba? Mura rag mansanas nga gipalit. Awa jud palita gipunitra. Nara ba po iyang kuha na ni Day? Narinig, ganing kuha na na, bisita na tam. Message mo sa team sang Kikoy nga ga-LS mo para naamulantaw. Ga-LS mo po si Junjun. Pero ingat na siya 1 hour daw. Denise. Ano si Denise? Kuha na ex ni Kabay Glenn. Anong Kinsa man ka ba? Kinsa man si? Si Denise ba? Nasa comment, oh. Kinsa ganinang di? Wa mo ko kaila na taga sa man. Tagalisya ra pod. Si Dennis Bandibas. Bitaw ay ko ang laya na dire. Uli na lagi kay guban ta. Dito may ganiha kuan. Nami bagong video, sabi wawa dito magibuhat na mo ganiha.
Nga naman. Ito may kandiya si intro. Oh. Kuan may kuan mo sayaw may tungas. Tungas tao. Sayaw pa nagtao. Gipost. Gipost to ni Dong. Murag wa ko man. Wapa Ako man ko kita lagi. Gidit pa. Premier lang dia ito. Kuan, gidit pa niya. Kaniya pa maguna mo kuan, arini talaga niya. Kay isa, pakit-cute, di mo kuan, dito ris isdaan. Arawawa jud po doon sa baka. Kamong tulong undo. Oh, nya. Nay kamera pero di ko di pakita na nay nagkamera nila. Murag wa ara ba aron makita reaction sa tao. May buang na. Dajan kay giingnan si Jaog. Huy, undo. Ginoo ko. Kaya makitaan mong upo sa to nga kulang mga gagang idganan. Diha bitos ko ano to, ilang tindahan bitos merkado. Dito kami nilabay po mi. Tapos ano ka makauli? Wapa, ingon man tog na amnesty kuno karong March, wa pa klaro lagi. COVID Na pa magkoy bayro nun. Ha? Bayro nun mo. COVID pa diha. Oo, COVID pa. 3750 pa ang bayro nun, real. Dinis Vlog. Taga-asa day ka, Edgar. Oy, Dinis Vlogs. Di pangutana ang kuan Dinis, taga-asa daw ka. Taga kampo ko Dennis Vlogs. Taga kampo, igagaw ramen na nila. Mo ni kinay Pero lahi-lahi bignaong mas gwapo ni kanang guys stripe, mas gwapo na nawa. Di ay grabe na po nang imo. Ikaw ay gwapo kay taas na kagbuhok. Arang kuya wag kaagi na kuan Manila kanang naka-stripe. Di mabangbang. Wa ay. Saksi jud kuan to ba? Dara agaw. Liwat papahisos. Asa dapit manang kampo. Asa dapit ng kampo daw. Kampo kanang kampo Sa pagahat. Sa pagahat. Kampo Pagahat, Alicia Bohol. Wahira. Sig kaila liman eh. Kay lagan bisa ka sa una. Dinis Vlog. Kampo Pagahat, Alicia Bungol. Buing, kisa man si AC Cooking ha? Pagama sagwa na kay wa mo kay buhat daday maggama na lang mag-vlog na lang pud ka. Kanta mo. Kanta-kanta ba? Dili man lag si nagsignan. Di nga na basta kon. Di man ko lagan sa una. Lagan daw ka din. Aw, dili ka lagan sa una. Puro tiglagan ta ka sa imong ex. Nawa man. Nawa malagi. Nawa buday. Nawa na. Signal siguro po to. Hindi namin po signal na kay nag-connect na lang ko. Hindi signal.
Hindi naman ang bata na inyong likod. Si JJ mo na ya. Ha? Isa? Si JJ mo na inyong likod. Oh, gani ha. Digimon to. Pwede na po na lagi mo. Dinis. Oh, ano Hala. Nay, bagong admirer si Dinis. Ikaw tayo. Diba? Easy cooking. Hindi kayo sinilid. Gon Dennis. Ha? Istorya niya masajit ka kapag yun. Pagkakibogin sa nang isulot ko. Okay na, di na deligar. Dili gyapon. Ako diha, di na. Friend naman tas it Birayan. Okay, friend na ba daw ta? Murag friend na lagi siguro. Wala signal hinay kan. Friend na ta kay baw nganong friend. Saka sa Dinis me, sinay gusto makakita ni mo. Si Edgar Macas. Gusto mo siya makakita ni mo. Ngayon ako masaka otro kay hinay kay signal. Oh, sige, okay ra. Friend naman. Doon sa di kada Dinis. Hey, Dinis. Dito. Umuwi na. Dito ka sa gikan sa kuha ni John, Dinis. Ilan daw sa LS pod ni Kuya Junjun. Sana all lantawon ni mo tanan. Lantaw sabi, lantaw sa lantaw ko no. Lantaw ko na yung sini. Bisa niya kayo. Kaingan yung 5. Ha? Marag hapit na pod makuan si Kuan. Premier ko mo. One hour. Ha? Premier ya. Dinis, asara magimong pisot.
Hello mga kabay. Ginny Nakaso. Hello mga kabay. Ay. Oh. Twenty minutes na. Ano? Namimik. Sayo mga choy. Choy, mga choy. Aman. Hello mga kabay. Kasawon sa ta. Nakikita. Masa hapon din ang kunin. Kulit ba? Aray. Sama ka. Kita aja pagkuhan. Out daan in bago. Yan na ni. Substitution rep. Paul. Paul si Kabarayan nilagpo. Si Edgar Macas wala jud signal nako kay nakikunik lang ko. Okay ra na gaw. Basta kuan. Adyo lang ng signal sa kuan. Buhol may wada. Daot. Ito. Saan naman ito ha? Edgar Macas. Kanta sa kuya. Na. Bawal ang kanta kay mga copyright ta. Sa bantang kuan. Sa bantang lulo. Labi na ginagkanta og di mamao. Na. Dagdagan ta kag martilyo. Pukpukon tag martilyo naghuman ba? Easy cooking. Edgar taga-asa ka. Aron Edgar Macas taga-asa kuno ka ingon si kuan easy cooking. Shout out Demis kuan 6 million viewers na maron. Salamat sa inyong pagtan-aw. 6 million ba? 6M ko no. M sa tunga. O M sa buna. Marjon. Edgar Macas. Taga-kampo. Taga-kampo ko na siya. Easy cooking. Taga-kampo siya. Lagi. Ha? 6M. Aron Edgar Macas. Single pa ba kuno ka ingon si kuan. Ni easy cooking. Taga-asam ni si easy cooking ha?
Kuan ganita dani ron. Foul ganita. Grabe no. 6M. 6M bitaw. 6M magbunang along marjon. Ala, Edgar Macas. Double na ko oy. Ha? Anong double naman ka? Pwede triple na naman. Si Cooking taga Cebu day ko na siya taga Cebu. Ani murag lamdag na. Gamay kuan. Hala. Si Cooking. Ay sayang. Aron no, Edgar Macas. Sayang ko ro. Si madapang kuan triple double. Kasi pwede triple double na. Kay sayang ko kasi mo kauit pa pud. Suwadi naman. Aron ni si Cooking ingon si Edgar Macas, why man nga sayang ko no. Ala si Edgar Macas. Ini si Cooking taga Cebu ro din eh. Ginoo ko. Daghang salamat sa atong viewers karon na 7 million na. Abot mga ni 20 million ron. Ay, ginoo ko niingon si Cooking og sayang gwapo ra ba? Ala. Gwapo bitaw na si Cooking. Si Kuan Edgar Macas triple double kag unsa man na NBA ha. Unsa ba tawag na ng tulo ka buok mag kuan? Love triangle di ay. Aranis ka bayrayan dira kay kamao di ka mo kuan. Triple triangle ko no. Ano ka? Triple double kag unsa na ha. Si Cooking James Harden la Edgar Macas ko mo James Harden. Ala bahala ka diha. Ikaw na man tigura na udi karte hala ka. Ano man. Among viewers karon ha 7 million na ha. 7 million. Dungaga ni ron og 15 million. Wa na. 20 million na. Sakto ba? 7 million plus kwanto? Ngano man? Oy, Edgar Macas. Oo, anad na kay love triangle man na sige sa una. Lano? Love triangle man sige sa una. Kabay Ryan ba? Bahala ka na. Ano naman pod? Sana all ko no. Sabi ni si Cooking. Ganahan di kang what? Edgar Macas kay
Yung mga ganyan, gwapo ra ba? Ala. Shout out sa 5 million people. Ala no. Easy cooking. Oh, ganahan ko ni Ja. Pwede taklaan na si Ja. Ala. Ano man. Gar, makas. Ala. Taklaan ko no. Pwede mo ko no kataklaan ni kuan. Easy cooking. Ano man ni si Ja. Aron. Bayot ka easy cooking. Cooking. Uy, ginoo ko. Aron. Uy, si kuan. Si cooking. Bayot pa kuno ka. Nga naman, di siguro po. Ay, si Dennis Vlog. Glenn, asad na di iron si Franklin Buscano ba? To ija ngan. Uy, si kuan Dennis Vlogs. Nangitang Franklin Buscano. Crush mo gusto niya sa una. Diba? Dennis Vlogs. Oy, daghang salamat di ana din si kuan. Tama na. Ding Quadra TV. Hi, Ma'am Ding. Ma'am Ding, hello. Saka ba sa? Ma'am Ding, saka. Edgar Macas, si Franklin Tuas Campo, nanginhas. Nanginas. Hala. Gabiing lako, nanginas. Di pwede og na. No, kay gabiin naman. Ikaw na po daw, mabuang ko na di. Ikaw sa, tagi sa oras ta. Ikaw, bali-puli daw. 2 minutes pa ganyan ako. Tagi sa oras tayo mo ikaw na. Hey, Dennis Vlogs. Pag sure, oy, mga classmate, unja, barkada, baja muna ho. Sa una, sige ra, baja mo panundog na ho. Ginoo ko nga naman. Mga bulok, di mo ka do. Wa tay bulgaray Dennis Vlogs ha. Bulok. Karang wawa na ni. Bitaw tinuod bitaw to kay si Jamay Bright, ja kami kay Ay, Ding Quadra. kamao ba ja mi. Aha. Oko. Saka, ma'am. Ma'am Ding, saka. Ding Quadra. Makamuot bitaw sa una si Dennis Vlogs mo ni kinabrightan sa among kuan. Sa among seksyon. Abukado. Na. Ja hinog kay kami hilaw man si Ja hinog. Hinog. Edgar Macas mao di ay na nakagrad kay nanundog ra. Ala no, ngano man eh pakauwaw na ni. Mao gyapon, bright gyapon kanay diskarte man. Bright eyes ba? Tungod sa pagpanundog na masauna, agna ni Dennis Vlogs. Napil sundog. Naapil sig sundog na ho. Mautong di ko kalimot ni kuan Dennis Vlogs kaya naapil yung sundog ija nga na ho. Bitaw, ano man. Nilapag. Isa ka po dito. Ma'am Ding, saka harong makita ka na mo. Isa ka ba? Ha? Hindi mo na. Ay, naglapag og balay si Ma'am Ding Quadra. Oy, tuslo ko na to. Ma'am Ding Quadra TV. Ding Quadra TV. Wala ko pin na to ni. Aron makita niya sa itong mga kuan. Edgar Macas. Oo.
DI no, bright DI, bright eyes. Ay, Ginoo. Bright eyes bitaw. Bright eyes si kuan. Dennis Vlogs. Pero kami bright nose. Ay, Ginoo ko. Uy, si kuan Dennis Vlog. Niundang man si Glenn pag third year. Bawo nga ano to. Niundang si kuan Glenn kay nauwaw siguro to. Wa kapasar sa kuan. Balyos. Balyos siya. Grabe wa kapasar. Insa naman na. Mao to nauwaw siya niundang kay balyos ko. Balyos ako no. Wa pud siya kapasar. Alam bright ta jud. Ding Quadra TV ha katubon. Oh. Katugo na ka ma'am Ding. Naarabas kuan ma'am Ding. Naara ba may bagong bisita ma'am Ding? Ha? Ano ipin na nimo wa man mo. Wa man dari ka na ma'am. Uy, si Ma'am Ding katugo na ra ba Ginoo? Ay, ug nadayon pa kog trans. Trans sa avocado, transfer siguro na. Kung nadayon pa kog transfer sa avocado pud unta ko. Sa avocado unta. Di inta kas mangga in taon. Ag mangga kay lisod to. Mga bright to mangga. Himala ra ganito kay gitagaan ni bright pud sa mga avocado. Si kani si Juan Dennis Vlog. Kabats di ay kanamo. Kinsa may kabasi mo Dennis Vlogs. Kini si Juan Edgar Macas. Murag may ang batanon pa man eh. Kani si Edgar Macas. Idada ni mga asa 24 pa siguro. Manghod pa ni nato. Agdagway naman tanawan nindo. Bata pagpurma. Taas na magbuhok kay way uso ag kuan sa ila kanang barbershop. Ala oh, ay do kabats ako no. Kabats ba di ay ba kay na si murag maguwang man na si kaadto. Di manggod bata pang Miss Edgar Macas. Manghod pa gani na ha. Tanawag dagway ara ka baby face ka jo. Ah. Edgar Macas oh. Batch ko no. Atay ka kuya. Ngaluman. Saka mong duha la. Kasi wa mo gibuhat la. Saka mo kay aron tinanaway ta. Unsay mga porma rin ni mga kuan. O gani ko mauwaw rin yung dagway nga naan sana ni. Ay, bahin-bahin mong eskwelahan. Balhin-balhin mong eskwelahan. Wa ko kahinong. Aha. Ang kinis Edgar Macas, nagbalhin-balhin ni eskwelahan kay kuan man siya, kras ng bayan man siya. Dito ni sa Union sa una, ang kuan ni siya kanang yan, popular na sa mga kuan. Estudyante. Pati sa mga maestra. Mura ni sila kuan ganang ipor ba. Balhin-balhin.
di ko musaka, nalibang ko. Ha, grabe po. Uy, nalibang ko. Dinas vlog, di ko na musaka kay nalibang ko sita. Ala. Parang nilagbas ang baho na eh. Bitaw, joke ba? Nalibang na ka. Lain na. Uy, nalibang ko. Asa kay mo tanaw ko. Ay, Ginoo ko. Adto tanawa ka di matagak. Muke kadugatan. Bo, malinging tae. Sa akin na pinagawa. Hindi ko ano na. Yan, pag-isip yung mambing. Mambing na panigitan na. Hindi ko ano. Ano ba? Anong pasab na magikapoy na ka? Ay, Tuah, mambing kwadra TV. Nalibang dahil ka sa kakamutan na ako. Moderate yung kalibang ni Ma'am Dinis. Dinis Vlogs. I-vlog ba i-vlog? Isama. Isama. Yeah. Yeah. Ninggawas na Ma'am Dinis. Sama na basa-basa o lata-lata. Nga naman. Suko magimong X. Binuangan ka. Defensive bang kayo? Basig ganahan ka malibanggaw. Dengan magutang. Tanaw ko gunsay color. Edgar Macas. Edgar Macas, patanaw gunsay color. Violet. Wala ka ng adlawan mo sila ha. Kuan ron ka ng yellow jugado. Kay init ka. Aron Dinis, unsa ko na color sa imong kuan? Ang managaw blue ag color sa kuha. Grabe sosyala magag tayo ay kay color blue man. Mura mag blue eyes. pang wala pang dato na imo ha, pang dato. Kadinis ka sa kay color. Murag wa pa kay murag di siya nato istorbon kay bisag di mo gawas. Di ka tang nag-imot kus banyo. Dinis vlog. Ingas Dinis vlog nag-imot kus banyo. Kuya din yung banyo eh. Kanya sa may konsulta yung wag imot. Ansa ko na color lagi sa imuhang kuan. Nag-bismod. Ganun to, kanang basta mag-bismod ka kay kanang kuan bitaw kagawas hindi. O dugay mo gawas. Wala nag-bismod na. Ah. Tubol man. Grabe tubol. Kita to eh, gisi to ba? Igit eh. Jara ka didis, igit. Imnera nagkuhan. Tambala lang magigit ka kay Imne og kuhan kanang letter T.
Ah, igit. Basig namilit para skilid ha. Kaigit pa rin ka diya. Nabali na skilid, apila og kuan. Hugas. Kay Edgar Macas, tubol daw iya ha. Ay mo igit. Atay. Madud mo parison mong duha. Ang iya, unod, lagi mo kuan. Kanang palaman. Saka mo ba karong makita mis yung forma? Nalagsikan di si Kip Kip kay Edgar Wakas nalagsikan di si Kip Kip kay Igit man. Aron dinis nalagsikan ba daw? Huy, ngano naman na. Ah, hugasi kay nalagsikan. Unsa pagsaka nag-utong-utong mo ko nalibang ko. Ay, ngas dinis unsa ko na pagsaka na nag-utong-utong man ko nalibang ko. Bugaya pag ka maglibang dinis. Igit magadali ra man na. Na dinis busy imong kuan. Ita. Dali lang ko, nagsilos ko. Ala, lain na naman eh. Lanjut lagi tas ka. Ang green yan, ala ba? Hmm. Agay, angay pa ba dahil utong ng igit? Ingat si Edgar Bakas, angay pa ba utong ng igit daw? Dinis, pikpikon naman na arong matagak. Alina, maro pikpikon eh. Murag kuan eh. Pikpikon. Murag katawgon ba? Huy, gawas na diha. Aron mo gawas tanan ha. Mubusagak. Grabe na maron eh. Busagak dyan. Wala na si Mang Ding. Murag nakatuog na dyan to. Imo ba bang gihugasan, Ma'am Dinis? Saka mo la, saka mo. Hoy, Edgar, makas, atiman na pud ko. Oy, ala, nagsilo si Easy Cooking, Edgar. Timan na daw siya. Jara laina man na, oy. Aron dinis, aron laina ko no. Ingat Edgar Makas. Nade kay YTC Edgar Makas, ilapag na yung kuan. Kaya taga taklaan ko nung dinis. Biya tong taklaan nagkunot arong mahuman. Ay, wala si Edgar Makas kataklaon na gyud sa imong lubot. Makasilos manggudpod. Ala, nagsilos sigag taman si Easy Cooking. Ala na. Tinuod dito tong love triangle ani ba? O na naghagdanan na, saka na mo.
Saka na mo kay mga tuhog na to. Ako'y takla ni mo Edgar. Lalay, si Cooking. Sila ako ni takla, Edgar. Ala, tilang bikangkang na Edgar kay taklaan daw. Sano official YTC. Oh, ilapag na imong kuan. Edgar kanang link. Edgar Maka saka Easy Cooking la. Ay, Easy Cooking na. Ala, sige, tuslo ko na. Tuslo ka ninyo. Ako may gilapag na. Lapag na imong balay. Imong balay, Edgar Makas. Karong mataklaan ni Dinis. Jakiti na si Jaaro makalapag. Sige. Order sa mig jacket kay nahutdan mi. Ito ano. Okay, jakita na ka, Edgar Makas. Gijakita na. Unsaon magkuan? Ang kabawan eh. Di. Ato sa imong video nya i-copy link nya i-comment dari sa among kuan. Video mo ba? Wala isipon. Kana i-out sa lang na. I-out. Dahil balik na po. Mga video sa channel. Wapa mo ko video ato. Awa pa di ay. Awa pa kay video. Awa pa kay nagama na kuan. Dugay na ito lagi. Dugay na ito lagi. Kuan, bang. Mag-practice mo gilit. Dali raman. Asa naman ka Easy Cooking alala. Saka kay magpatakla ko. Saka daw Easy Cooking eh. Taklaan daw ko ni Edgar Makas. Saka Easy Cooking aron. Ala ni Easy Cooking. Mao ni si Edgar Makas. Arang gapuha oy murag si Robin. Ala. Sa Robin padaplin. Aron Edgar Makas ora dagag si Robin ingon si Easy Cooking. Lo. Wala naman. Wala naman. Saka na daw, saka. Ha? Nabang gaw? Magnawa ko gaw? Wag kuan le ka, wag hinay imong kuan.
Internet nimo. Ginay lagi. Hmm. Robin. Tingnan si Cooking Robin daw, Saka Robin. na si Cooking aron makita pud ko nimo ba. Saka ko no, si Cooking, saka. Isa lagi Robin na, Robin ni Cleo. Apa? Bohol Vibes. Wow, welcome Bohol Vibes. Pa-shout out Idol Native. Oy, shout out to Bohol Vibes. Welcome sa among LS. Nindot ra ba po ning Bohol Vibes kay makalingaw po nila kuan mga video nila. Kaning kuan gaw ba? Kaning Bohol Vibes gaw. Nindot po nila mga kuan.
Ano po, ano, dinis. Dinis Vlogs. Dili. Sorry. Easy cooking. Dinis. Saging ka ba? Ha? Nga naman. Dinis Vlogs. Wa tingog. Naamang. Dili ko saging. Tundan ko. Tundan. Ayaw ng tundan. Dake-dake mo lang tundan siguro saging. Oh, ano ba? Easy cooking. Aw, si Edgar, lubi ka ba? Aron Edgar, lubi ba kuno ka? Easy cooking. Haha, tundan taas. Ay, yung taon, maluoy mo. Diyan ng tundan. Pa-shout out naman po, mga kaabay. By Anadit Kamanso. Shout out. Nimo, Anadit Kamanso. Salamat sa imong pagtanaw. O pagbilar-bilar. Dinis Vlogs. Lubing tugkan. Hahaha. Yung anong tugkan man. Asa man ang turok dapit ning tubo. Nga. Kailan man ang turok. Nga naman. Hahaha, lubing tugkan. Tigulang na di ay ag-iyaha. Sa manon. Isa man isi cooking. Nga naman siya. Wa ko kasabot mo. Say, tigulang. Nakarag na. Ma. Uma. Ma. Tulog na siguro. Ala no, nga nang tigulang naman. Oy, ni abot na may 6 million ha. Ganihan eh, ingobos mi gani hawa tos kuan nga ni 6 million na pag bahala ko na 6 million na mi. 6 million viewers. Thank you, thank you. Usok mga angkon ha. Oy, Binansya Akauso, pa-shout out. Shout out diha nimo. Nga naman, Dinis Vlogs. Pangatog na mo oy, hahaha. Nga adyo sa taon. Diyan namin matug tagtaod. Mga 1:30 matug na mi og wa na. Dili ko lubi. Di ko na sa lubi. Si cooking, di ko na sa lubi. Di ko na lubi si Edgar. Hala, grabe na. In love naman siguro ni si cooking ni kuan Edgar Makas. Grabe pilarod ka kuan ha. Edgar. Grabe puro Edgar naman dyan. Sa naman eh. Unsa man ka bugtong? Bugtong pa dyan. Kinsa ni isi cooking? Haha. Si isi cooking ko no, taga Cebu man eh. Isi cooking, kinsa kuno ka? Ano man eh, isi cooking kuan man. Mura man si Buholana in Norway ang chinatan. Haha. Aron no, isi cooking ha. Mura kuno ka ang Buholana in Norway. O chinatan. Si Ma'am Buholana in Norway.
Edgar Macas, Easy Cooking, Hala ning bago si Edgar Macas, oh. Hala no. Nga naman mo. Pagkita mo la, saka enta ka Easy Cooking. Kita ka, magkita mo sa kuan. Samot ka in love siguro ni mo si Edgar Macas, magkita mo ba? Easy Cooking, ang imong konsensya dinis. Hala. Nga naman. Kinsa ni Easy Cooking ha. Ang imong konsensya dinis ko no. Edgar Macas, suman ko oy ha. Suman. Suman sa mga klase ha, suman na. Suman min sumanib ka sa akin. Ay, Edgar. Nga naman ka, Edgar. Sumanib ka. Oy, Dinis. Manihapon ta ninyo. Ha? Sa may kaon diha, Dinis, ha? Panghatag po. Nga naman ka. Kagain taong po ni. Kutas mo, labong gabi gutom ko. Huwag po ka manghatag. Edgar Macas, ayay, kagilok. Labi ang gilok kagaw na ansa na ba na? Ano man, nakagilok ka man. Sige lang, salamat po, Dinis. Bugok raaho ah. Huy, nga naman. Naamang love triangle dani. Sama ni. Sabi, karijat ha, karijat. Ay. Welcome back mga kabay. Mga kabay. Tusok. Mga kabay, gising. Buntag na. Kisam ni si Easy Cooking. Sige lang. Salamat po, Dinis. Bugok rawa. Bugok na itlog. Manihapon ta ninyo. Sige, Ma'am Dinis. Salamat. Ako ang unang hungit. Kinaunang hungit. Ako Dinis Vlogs, Kuya, pulihay man, DJ. Okay, dapat ang tingag ba kay kuan man inatiman. Pulihay jud na. Taning break pa si kuan DJ Glenn Kaabay. Kay kuan andam sa kuan kusog. DJ ng puso mo. Ay, saraba. Watay. Pwede magpa kuan eh. Ay, kagilok. Nalibang guro. DJ, si Easy Cooking nga, DJ ng aking kasing muka.
Naunsa man ka easy cooking. Edgar Bacas nalibang guro. Ala, kanihapon maguto si Ma'am Dinis. Pag humag kalibang niya kaano pod. Ay. Easy cooking. Edgar, easy ka lang ba? Hala, Edgar, nangutana si easy cooking. Easy ka lang ba daw? Shout out sa 7 million people. Stay lang mo ha, ayaw magawa kay malingaw lagi taron. Nami pakulo ang musayaw si Kabay Glenn diri sa akong likod. Mura ganiya ni saya dito sa kuan public was dyan na uwaw. Ah, easy cooking. Edgar, ganahan jud ko nimo magtanaw. Hala, Edgar, nanay ganahan nimo. Tagdayin tawag ko ni si easy cooking. Lutuon juga ni. Isip mo ko eh. Malayo ka man. Ako'y bahala ni Edgar. Lutuon ako siya kana makalimot. Lutuan ako siya kana makalimot sa inyong ngalan. Aron Edgar. Lutuan na ko ni Easy Cooking na makalimot kasi imong pangan. Malayo ka man.
Uy, ni-reply na gyud si Edgar Macas. Bayot kay si Cooking. Hala, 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 bayot pa ka daw kay si Cooking. Si Easy Cooking, dili, oy, grabe man ka Edgar, oy. Grabe man pa ka Edgar. Grabe daw ka. Edgar Macas, alangan kay ingon mo ka nga lubton ko. Bueng. Garabi. Lubton pag yun. Shout out sa 7 million viewers. Tama naghan mo, maabot mo 7 billion. Edgar Macas, saka lagi si Cooking. Aron si Cooking, saka daw. Na may hagdan na, magibutang niya, saka. Nire-request si Easy Cooking. Oh. Dili ko anong likod, Edgar. Oy, gusto na ko sa tubangan. Hala, naunsa naman ni sila. Arong makakita pod ko nimo. Saka lagi daw Easy Cooking arong makita si Edgar Macas. Easy Cooking. Oh. Nga sa likod man. Kasi pagtutuyab. Gusto na ko Edgar nga magsigir ako tanaw nimo. Hala, gigwapuhan si Easy Cooking nimo Edgar. Ay, haha, Dini sa RH. Ay, welcome, welcome, kabay, Dini sa RH. Ay, umakasak na siguro si Ma'am Dinisa. Edgar Marcos, gusto po kumutanaw nimo Easy Cooking. Aron Easy Cooking, gusto siya mutanaw nimo.
Ganahan jud kong Edgar murang Rubin. Mura dagang Rubin. Isa nga Rubin god. Saka Ma'am Dinisa day hagdanan. Isi cooking. Robi ba katong artista ba? Grabe. Artistahin din ni si Edgar Macas. Kapit lang. Kung graduate lagi ta. Nag-graduate na malipay jud mo. Kaya di na sige ta sa mong naong. Tiyaga lang, tiyaga. Ang layo ko. Gilaay naman mo. Gusto mo masayaw si Glenn? Isi cooking. Huy mga nitibulanos. Masaman mo graduate. Uy, magpalupat ko ninyo oro matabangan sa tamo. Wow, sana all na magpalupad. From Easy Cooking. Mapalok ka. Lamia barong balupdan la patabane pagkuan gugma. Ihatag ni Denise og ni Edgar. Shout out 7 million people. Saya na daw kaabay Glyn. Kaya arang malingaw sila ba? Ha? Saya arang malingaw sila. Masayawan. Masayaw na ganyan ito public. Sayo is public na. Wani mo mabuhat. Wawa yun ko eh. Easy cooking palupdan ta mo og tabanog nga dako sa akong gugma ni Edgar dako kayo hala no. Nanay gugma-gugma sila. Ngano naman mo? Hala ka, Edgar. Hala Edgar. Ano man ka? Naman ni angay ni mo. Kinuok ko. Sa naman eh. Lutuon jud ka ni Easy. Sayo toy. Sayo toy toy. Ah. Sayo toy.
Okay. Substitution rep. Out daan in bago. Hani man ka imo kung gibijaan dari. Easy cooking. Bahalag nagminyo na si Edgar. Basta ganahan jud ko niya. Ay, Ginoo ko Edgar nga naman. Saon man na Edgar nga gipakatawo makang gwapo. Saon naman na. Ngano man easy cooking. Aron easy cooking ngano man kuno. Nganong ganahan mo ka Edgar easy cooking oy. Saman ka easy cooking. Unsa may imong balay easy cooking ilapag kuno na be? Basig na ay profile diha nga kuan makitaan pod ka namo. Kay murag na curious sa pinis Edgar nimo. Ngano man. Ngano ganahan man kay Edgar easy cooking. Oy, naade mis kuan karon tagbilaran. Na mis kuan. Nagamang likod na itilon kay di background niya color green mapapicture mi pang kuan pang ID. Pang kuan ni pang ID ni pang trabaho ay. Pang trabaho ay pero wa may trabaho. Ano man di man mi dawaton. Tiguwang na ko namin mapay trabaho na mo. Ano man. Ha? Kapit na mo. Kapit na 130 pa. Ala, Edgar Macas, guwapo. Ganahan ko kay guwapo. Hala no, guwapo din bitaw. Wadi ka masadap. Guwapo din si Edgar. Edgar Macas, guwapo ilambos. Hindi manggod. Hawa ka hibaw, si Edgar Macas. Mo ni kuan sa among gagaw pa dyan midani. Di lamang may parehog dagway kay panganak man siyang gwapo aga ko kay sa maoro man siyang dagway. Pero Edgar Macas kuan ni klas ng bayan ni sa mga kuan lugar kampo Alicia mga tanin jo mani para sa mga taong kuan laki kay aglaki wa may mani budget na may mani ha. La easy cooking na kay mani pwede mo palit. Easy cooking wapo mo laagan alagaan siguro ni at mahalin guwapo mo alagaan at mahalin Ginoo ko ngano man kaysa may imong alagaan si cooking hala Edgar Macas
mo out na kugaw oy. Dili ko gusto maguba akong pamilya. Nga naman. Ha? Magkape ka? Oo, sige. Yo. Ayaw out Edgar oy. Ngayon si cooking gani nga. So, atong malaki ko niya. Bahala. Ano? Bahala ko no og na ikuan. Minyo na si Edgar. Mga kuan na ba dyan ato dani ha? Mga joke ba dyan ato dani? Hoy Edgar. Anong di magkamuangkon nga gwapo man jud ka? Ginoo ko. Ako pa'y nagwapo sus. Angkon jud ko. Sa amang namaot man ko. Di ba, Ma'am Dines? No. Asarap na si Cooking ha. Na-busy man siguro. Gikabaan na to kay naingon si Edgar Macas o muahot na kung siya. Hadlag siguro sa di na siya kitang Edgar ba? Ay, shout out sa among 7 million viewers. 7 million na. Bahala mo. Insa yung pagsabot, 700,000 no. Kiniuda na, murag 7 na siguro. So, salamat sa inyo pagkanaw na mo. Labi na ni Kuan, Ma'am Dinis vlog from wala? From Kuan. Wala siya? Norway. Denmark. Denmark. Happy viewing. From Denmark lang. Minera. Sa mga viewers karon gikas gawas. Mga OFW. Saludo mininyo. Ay, is Cooking hi. Ay, kuno. Anjo hawa Edgar. Ay, masad si Kuan. Si Cooking. Ano man si Cooking nga di po mo sa karo makakita po. Dinisa RH. Hahaha. Ano man Ma'am Dinisa? Bitaw. Alam no, si Edgar Macas, ginoo ko. Anong blurred mong kudani? Ang naong, ugang tanaw, speaker cellphone kay blurred man ko. Blurred. Blurred o mao di hang lagway blurred. Ngano man eh. Ngapitan ninyo. Di ko nga kape, high blood ko. May loreho. Wala. Alam mo si kabera mo timplag tuan. Milo.
Murag tinuod. Kawa makahibaw dahil si Kabay Ryan. Mani ship cook na mas kuan. Kape. Kape to ninyo. Kape. Ang Kape ba dili din ang ka-cover. Milo man? Ha? Kape ba din ang Milo man? May nila. Muna ship cook sa kuan. Kanang resort ni kuan. Mayor Babayap. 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 Ano na? Wala. Hindi na. Yara, snack lang panihapon. Ginoo. Uy, ginoo ko. Lagi si Cooking na. Itamaan naman siguro ni Edgar. Ni Edgar, wag mo ko iwan. Uy, wala no. Si Cooking, adto ka sa LS ni Kuan. Bisitahang LS ni Jun's TV. Adto na ipahungaw na imong gibating Edgar dito. Kaya aron makita mo dahil tao dito po. Grabe. Alang inlaban yung matuo ba mula ng love at first sight? Ayun mo. Mao ni si Cooking, mao ni hitabo ni Jaron. Bilis taron. Ha? Edgar, asan? Ha? Si Cooking. Edgar, asan ka na? Ha? Asan na kuno ka, Edgar? Wala na paramdam si Edgar. Uy. Uy. Kuyawan niya higagaw. Wapo manggod. Ding kwadragi kan ko sa LS ni Jun Kun. Jun Kun TV. Nahuman. Nahuman na. Matug na pud ko. Okay. Good night, Ma'am Ding Kwadra. Salamat sa imong pagbisita. Mga update ninyo. O di lagi kape, Milo lagi. Good night, Ma'am Ding. Good night. Thank you, thank you, thank you. Babu. Karong katad og kuan, Hawaii na pud mi. Asaraman to. Asaraman ka Edgar. Uy. Uy, Edgar, asaraman kuno ka. Basig nihawa na si Edgar kay kung siya gusto magguba iyang pamilya. Uy. Gikan sa LS. Asaraman to. Asaraman mo. Pakita mo ba?
Lah, Denise Vlogs ni Hawa. Basin daw maguba ijang pamilya. Hahaha. Muatras og taga-jaga. Ha. Bitaw no, Edgar. Di man siguro po jaga-jaga. Jaga-jaga ra ba na imo? Isi cooking. Kay murag napikuhan na Edgar oy. Nawa ra ba si isi cooking? Isi cooking. Ngano man ka? Naigo kang Edgar? Gipana ka? Huwag mo ko iwan. Grabe po. Huwag mo ko iwan ko, no? Asa raman to siya. Ay. Hapit na may mag 2 hours. Hapit na. Naka 2 hours na mo. Mo end na mi. Asa raman to si Kuan. Oy, si Sir Kuan, Sir Junjun. Uy, easy cooking. Pwede mo saka. Nala, saka lah. Saka. Makitaan kang Edgar. Huwag na apa. Musaka na din si Kuan, easy cooking. Pagtagaan Kuan be. Sa man ni hagdanan. Hagdanan sa aso. May gusto mo. Yan, pindot. Ato stream. Ano? Uy. Ano man? Say hi. Hello. Ano man, nakaon na po. Gutom na rin eh. Uy. Ano mo na imong mata ni samot mag-insect. Ay. Mga kilig. Karoon nga yung kilig-kilig di ha. Ano man ka. Isa yung kauban. Si Lucas. It's Lucas. Kinsa man as luka. Anang luka-luka? Isa man. Imo nang alaga. Isa man na. O imo nang anak-anak na diha. Ang anak-anak. Abi ko Ganun, baging eh. bakasyon ka. Trabaho ko eh. Yung bakasyon mo ka. Asa man na yung alaga nga dako naman. Wala ba eh. Uy. Asa ra si cooking na wa man. Magandang dilag po si Ma'am Dinis. Sa una ra dyan, Ma'am Dinis. Magandang dilag dyan na. Ha? Nawala man. Nawala bitaw, Ma'am. Wow.